Uy, uy. Hanggang. Uy, uy. Patay ka, patay ka, patay ka. Patay na to, uy. Uy. Ayaw, uy. Ano kasi ka? Tamakan ba? Mga vlogger naman, ang libre na yun. Wala ka ba nga na yun? Ale, are. Mga vlogger naman. Kung nga mong kuhan doon, ining kuhan. Uy, naglag, alo. Naglag ko, par. Balik, balik. Ay, pagdul. Uy, Mia, balik, uy. Pakay kami, Uy, malik ka. Diya ka na malik. Apaan trip mo? Uy, balik. Ay, are. Di ka tapos ako, Lala. Uy. Tayo yung vlogger daw. Ano nga ba ito? Busamer ba? Busamer. Samerman? Busamer man ba? Busamer. Mayang pan ba? Mga nindot mga naglag content girl. Nindot yung content lang eh. Na, manag-uyab na pa si Carla o si Kuan. Kato si Moto 16. Nag-uyab nang yata. Ala, naglag. Patay ka naman niya. Si Carla? Eh? Nindot at iglawas eh. Bisag tambok siya ba? Nindot iglawas. Ala, gigukod tong inyo, ala. Bagay kasi siya ba? Ano? Ano ba? Kasi po ba na? Si Jitle? Mantos Jitle. Si Bruce Lee. Dahil po tos Jitle. Ikaw na sinutukan siya. Dahil. Uy. Ay, ka. Naskip pagid ko. Uy. Push pud mo, uy. Grabe, may push nga buang. Grabe sa... Stick na. Ini nga. Ini nga. Vlogger ko. Bisa yan kami. Ini kan. Tanah Kanada. Ini tanah Kanada.
Festival eh. Kuan. Magdaro. Si Garo. Lagi. Galing, uy. Ayan, gabi na. Katawa, yang Ray-Ban. Puta. Hala. Islang kayo nilagay yung binisaya lagi? O ka ng Tagalog? Kanihang isip pa, pero kuanan. Uy. Puta. Puta. Ilahan lang anak, edit ka. Pero, gabi po ang ginawa ko nila. Muto, no? Ito na. Ito na nila. Ha? Muto lang ako. Iyawa na nila. Saan ka punta? Food trip. Manis Charlotte. Yang iyan, kamu yang bantu kasi mo to 1 week. Tambo, kan to. Apa? Ata yung ginawa ito. Ayaw mo na siya takboy. Oo, ayaw mo siya takboy. Lala. Uy. Uy. Naghang. Ba't ganun? Uy. Ketembele rata. Ya. Patay. Uy. Grabe lag, uy. Maaga ng karoon ng skin. Kalagdot, mulaga ka. Hindi pa juga mulag. Uy, balir. Grabe lag, uy. Yeah, kuha ka bang bak. Yang ano, bata ba? Ikaw nagpatay sa kabay na? Ikaw nagpatay sa kabay na, ha? Hindi mo kung ipatay, Clint. Kan eh. Mo ni siya kaya na. Moto 16. Oo na. Oo na ila di Carlo. Oo na gipulo. Asa ka pa doon? Ha? Arit. Ano oras na ta? Moto 16. Balaw dia. Balaw dali. Dali. Alah, dali. Why minion?
Alah. Oh, ano na lang sila? Lik. Dagan. Alah. Alah, nagparsa. Alah. Dali. Alah, patay ka ni Ron. Dali. Alah, dali. Ah. Oh, di ba legendary? MVP. Orang uyam nang nila. Ah, di ba MVP? Kulit. Di ba? Ako rin gusto mo duwa, no?